Nasadya ang kadalanan sa dapitan tungod sa drum and bugle parade. Gawa sa pagparada nagpakitang gilas sab ang mga miyembro sa matag banda sa ilang mga talento sa pagsayaw ug dungan nga pagtugtog sa ilang mga nagkadaiyang instrumento. Pasiunang pasundaya gini para sa selebrasyon sa kapistahan sa patron sa dapitan nga si Senyor Santiago. The official launching of Kinabayo 2024. So I should say, Viva Senyor Santiago! Inviting everyone kung asa dapit ang reach sa inyuhang mga tigpaminaw anhit sa dapitan because with Mayor Seth Frederick Halusos is leveling up all the activities as what we always say, dapit na sa dapitan, dapitan always inviting. And there's still a lot more, ha? Nakuha sa grupong The Authentic Dapitan ang unang pwesto. Ikadawang pwesto ang nakuha sa Shrine City Bandmaster, mentras ang ikatunong pwesto sab ang napunta sa Orchid Lancers. Paningkamot lang kanang isulod sa uto ko unsay gipraktisan. Yeah, nana. Kapay ba? Kapoy kayo samot lang pag gikan sa Kuan Plaza padong dire. Grabe kapoy kayo. Paningkamot lagi mi sa among bakante nga oras man para mabuhat din amo ang among nga gihatag sa Ginoo. Senyor Santiago, lipay kayo mo! Mas palapdan pa unya sa lokal nga panggamhanan ang kompetisyon sunod tuig aron mas mabibo pa ang selebrasyon. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.